Dear Kuya Totoy o Lola Hubag. Where do I begin? Dear Kuya Totoy o Lola Hubag, maayong hapon mga idol. Please, itago na lang ko sa pangalang John. Mag-ask lang man ko ninyo about ining akong problema karon. Ayaw lang ko ninyong i-bash. Mangutana namang ko mga idol. Ug unta, tagaan ninyong pagtagad kining akong suliran. Uy, asa na ba to si John? Dawa ba dari si Lydia? Kagwang ni bata nisibat na sad. Pagkatalawan, wala naliwat na ako. Asag ibong pag-aanak. Tuwa sa kwarto, nagkurog sa kahadlok. Nagkurog? Dalupigan lang siya ato mga bata, gana dito. Sus, batiguwag na lang na siya, pisot gihapon. Ayaw na lang gud og pugsa pang. Di man makamatay ng way tuli ba? Dili lagi makamatay. Unya, okay ra nimo, nga sungugo ng imong anak. Magsaba po di ay ka. Sus dalag, ang pagkakonsentidor na lang yun nimo idna. Ay, abot, may good mong pakungon ang anak nimo da. Ada, nga naman di ay piso. Kuya Totoy og Lola Hubag, kaniadto pag yun, sa nag-edad pa lang ko og 7 years old. Gasiki nagbira-bira na ko si Papa nga magpatuli na lagi ko. Unya, unsaon man na mga idol, nga basta makakita ko og dugo, muramang kog makuyapan sa kahadlok. Maunang inigabot dito. Mangita gyud ko way nga makatakas mga idol. Maunang niabot ko sa kong pangidaron karon nga pisot lang gihapon. 18 na ko mga idol ug bisan kausa. Wa gyud ko nakasuway og panguyab. Kay lagi mahadlo ko nga madiskobrehan unya ang akong sekreto. Ging, muli na ka. Oh, sabay ta? Oh, unta kung okay ra nimo. Okay ra, uy. Ganahan gani ko para at least na ako'y kasulti samtang galakaw. Jan, wala ta sa kuha. Kadali lang yun. May kuhaon lang ko sa sulod. Okay ra ging. Oy. Gaw. Oy. Oh, ngano ka gaw? Klaro kain sa kong TV-TV, gaw. Nga nakagusto kang gingging. Saba ra gud gaw? Badunggan ka gani? Nga naman badunggan. Tinuod man po. Ang problema lang yun, gaw ba? Kung masayra ni gingging, nga pisot pa ka. Gaw, Sorry, Gwan. Nasipiyat ang gumba-ba. Sige, gaw, muna na ko ninyo. paita ba di anik pisot taw eh. Relax lang, angay buhat. Kuya Totoy og Lola Hubag, maogyod ni ang problema nako karon. Kay mura ba gani og dako kaayong sala nga wala ko natuli. Unsa man anak, uyab na ba mong gingging? Nakita tabaya mong nagkuyog gahapon. Uyab na sila. O di basayo si Gingging ka pisot pa ka. Nagtuo kang dili ka ipanabi ato? Pa, Pastilan sab nimo pang uy. 18 na nang atong anak, pasagdi na na siya. abahan ko, lalaki ko. O kay lalaki magyud ka ka. Nan, hala, patuli. Patunayi ang ibong pagkalalaki. Pa, Swerte ka, pare ko. Kuya Totoy og Lola Hubag, unsa man gyud ay ang bation anang lalaking pisot sa lalaking natuli na. Unsay difference? Ang akong papa mga idol hangtod karon. Dismayado siya nako tungod lagi kay pisot pa ko. May nalanggani kay ang akong mama. Mulaban pud nako. Pero Kuya Totoy og Lola Hubag, ang kunon ko ninyo. Gagalisod kog porma sa mga babay kay anaa ka nako ang kahadlok nga basin unyag masayra nila ang akong sekreto og ma-turn off unya sila nako. Palihog Kuya Totoy og Lola Hubag
tambagiin taon ko ninyo. Dagan kaayong salamat ug maayong hapon. Makulat, John. May nga po sa tuwang letter sender, wala kundi si John. Hello ni mo diha Jan. Hello ni mo Agusa. Happy birthday sa mga celebrar sa ilang birthday karon, especially kang Jolito Camuro. Karon direta sa ato ang unang letter sender nga si Jan. Pangutana ni mo, makadaot ba na? O makadaot na kay hygiene magud atong istorya diri subot pasabot, kinahanglan limpyo ka ug limpyo ang pang-ibaba nimo, di ba la? Yes dong, kay ni ang magutas Pilipinas dong, Pinoy maguta dong, mauna nga kinahanglan yung magpatuli ka. Kung di gyud ka, wawa man say mahimo ng ubang tao diha, kay imuha man ng lawas. Basig ka na pa ang hinungdan nga dili ka makauyab og mabuli ka sa mga babae kay wa pa ka natuli. Maog yun na, kay tanawa karon wala siya kumpiyansa sa iyang kaugalingon. Mauwaw siyang manguyab, kay mahadlok siya nga madiskubrihan sa chicks nga suit pa siya. So unya, okay ra nimo nga inana na lang yun na forever. Di ba nimo pwede hunahunaon nga kung nakaya sa uban, kaya pud nako. Inana unta ang imuhang thinking, dili kay magpadalag yun ka sa imong kahadlok. So unsay plano nimo? Kana kay affected ka, dapat na kay buhaton. Do something anang imuhang problema karon. Kay kung dili ka affected, then walay problema, di ba? Magbuot dahil silang pisot ka. Kunya kay apektado man ka. Di problema nimo. Wa kay kumpiyansa sa kaugalingon. So do something. Magpatuli ka. Adto ka ng doktor. Pastilana ka na inyong tuli-tuli mga lalaki. Wala ras kumingking sa pagpanganak sa mga babae. Nga patigyong sakita. So kaya na nimo dyan ay padalaan na imuhang hadlok-hadlok. Pero kung kumparahan nimo sa laing nasod, ang uban dito wala gatuli. Hinoon dagko man tanaw nila ha, pero magdepende gyapon na bay. Kay ang imuhang kaliwat gagmay pod ra ba kay Pinoy bet. Yes, so na lang kung unsay maayo sa imuhang part ingon man sa imuhang pamilya kay basig mura gyapa sa mundo la basig mabuli ka. Kung ready na ka nga mapatuli, patuli kay kaayuhan gyapon na nimo. Ako si Kuya Totoy. O ako si Lula Hubag. Always your number one. SM Radio Station.